Sugbo News Live. Aron mapalambo ang kalidad sa dental nga serbisyo sa mga ospital nga gipadagan sa Cebu Provincial Government. Giinstalar sa 5 ka provincial ug district hospital sa Sugbo ang bag-ong state-of-the-art nga dental chairs nga adunay X-ray capabilities. Sa pagmodernize sa mga provincial ug district hospital, giinstalar ang state-of-the-art dental chairs nga adunay X-ray capabilities. Nakaangkon og moderno nga dental services ang Danao Provincial Hospital, Balamban Provincial Hospital, Sugod District Hospital, Tuburan District Hospital ug Minglanilla District Hospital. Ang pag-instalar sa state-of-the-art nga dental chairs pasiunang hugna sa dako nga proyekto sa Kapitolyo, ang pag-upgrade sa dental services sa 16 ka provincial o district hospital. Si Capitol Piso Consultant on Health, Dr. Nikki Catalan, na mahayag nga ang pagbutang sa mga high-tech nga dental chairs nga adunay X-ray capabilities makatabang sa mas sayo ug hapsay nga diagnostic process ug maghatag og mas paspas nga dental treatment sa mga pasyente. Kahinumduman, prioridad ni Governor Pam Barriquatro ang pagpalambo sa serbisyong medikal sa lalawigan sa Sugbo aron maatiman ang panginahanglan sa katawhan, may labot ang kahimsog. Sugboanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa mga musunod nga oras, atangi ang mga kasayuran ug balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Monching Auxtero. Maayong buntag.